23 ka mga balay sa usa ka barangay sa Zamboanga City ang nadanyos tungod sa pagdahili sa yuta gumikan sa sagunsong pag-ulan nga nasinati sa syudad. Ania ang dugang detalye. Miabot na sa 23 ka mga balay nga gama sa light to concrete materials sa Purok Kalye 1 Lourdes, Barangay Malagutay ang nadanyos og nahugno gumikan sa pagdahili sa yuta. Petsa 11 sa Enero, namatikdan ang dakong liki sa yuta sa maong lugar. Busa, gipabakwit ang mga apektadong residente. Dini matud pa nagsugod ang pagkahugno sa pipila ka mga balay. Epekto matud pa kini sa sagunsong mga pag-ulan nga nasinati sa nang labay nga semana sa Zamboanga City. Ang balay ni Fatima, katunga na sa iyang balay ang nahugno. By other day, yung crack na yun, level siya sa lupa, yung crack na yun, bumaba paggabi, lakas pa rin yung ulan. Yun po, bigla po bumagsak yung kalahating bahay namin. So takbuhan po kami lahat. Natingala mga residente, lakip ang mismong barangay council sa sitwasyon sa yuta. Nga matud pa, dili man kuno landslide prone area ang lugar. Si mira kita con el Chera, hindi man le habla por landslide el Chera. Kasi no man onde tan stag el agua, hindi le stagnan del agua. So rolling el agua parang sapa. So te extraña también kami porque el Chera tabaha. Siendo no está durmi agua. So ese kami ta prikura man kuan estudia si pakilaya si Chera li tabaha. Walay natalang namatay o samdan sa insidente. Padayon sab ang barangay LGU sa pagkoordinar sa lokal nga kagamhanan sa maong problema aron matagan na kini og pagtagad. Meron kaming ma-receive na official complaint regarding that. Pwede po kaming mag-act officially. Mag-sulat ba officially sa office natin na kailangan nila ng tulong na pwedeng ipatingin ang area kasi meron ngang nangyari ng ganyan. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.